Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw na ning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, gugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Fulano! Kaya naman! Kapitan ko! Pamilyo sa kap, pamilyo sa kap. Ano pa siya ni kap, dili sila. Kamu, wako'y laro niya mo! Kami nagstoryanay! Wala, gipil mo! Paistorya Ay, ako. nakasirya siya! Kapil mo salita ni. Apay lagi ka! Paminaw. Dili man ng kapitan siya may nagpa-showdown eh. Ang showdown niya among big boss si Ja. Ikaw ba? Ikaw ba? Ato ba? Ato ganun full charge na magkakasama karon. Full charge. Ang kini siya, problema ha. Pwede na rin iyong istoryahan. Una! Hinahinay lang. Asa naman kita ng community pantry? Ano kita? Ano kita? Sa ato pa diay, nakita ni. Hoy, ay kong iparihan mo. Ha? Ha? Ako, kapitan! Ako'y magdumala, ana! Ay, Ano ay, ikaw man? kailangan. Wala man ako. Tanod naman ka! Wala mong ko'y kwarta, oy. Imo sugod sa bawal magkakapitan! Dili lagi. Kap, balbala kap. Dili lagi dapat. Paibaw. Paminaw sa Ay, bawa na. ayaw da sa kay imong dugo. Abi kondisyon naman ka pag inana nagakaroon. May kiit sa swimming pool. Ha? Abi naulian naman ka. No, Sige, ingon ko na nimo. Sige, kagot gay po, no? O tanawa, o. Ingon sa Pag-ngipon. sa akong kiingon nimo. Giso kayo. Dili sila inungdan ani. Ay inungdan niya among big boss o si Jack. May inungdan ani. Dili man siya buot-buot sa inana. Wala. Ayaw pagsaka sa imong dugo. Nataas ba kilong? Wala ka. Sabot na wa. Ano diha? Agad na kakap. Oo. Asa naman siya? Ako ba ka, oy? May kinakalakaw. Balik, kakap, balik sa. Sige, nilakaw na. Balaktan to siya. Pasagdahay to siya. Tanong kay. Una oras eh. Tay oras. Amping di. No. Bye. Oh. Amping mo ha. O, inamamin ninyo. Dali ako. Sige. Sige, Jack, sige, Jack. Sige. Ikaw, kinsa man eh? Ruben Padilla. Ruben Padilla. Ruben Padilla. Alak na ka. Wala na kakilala ko. Ruben Padilla. Ako sa akin mag-ikuan. Sige. Magawas naman niya ganay ka ng kuano. Lagi. Bawa bitaw ka. Uy, kamo. Uy, amping mo, amping mo. Pabot sa. Pabot sa kandiri. Sama na to ha. Oh. Okay. Ah, Okay. okay. Okay, good. Uy, alis oy. Sayo. Fist bump. Na. Okay. Ay, saya, pasayawon ka. Pasayawon ka. Masayawon sa kunin niyo. Sayo, go. May lagi yung boss, boss. Wag di masipyat, boss. Ah, pati nakalakaw. Bye. Sa katuwagan. Big boss. Hi, big boss. Sir. Sir Jack. Sir Jack. Sir. Huwag kang hinumdum na mo. Uy, do you not remember? Katong dito ta subdivision ba imong subdivision. Amigo mi Jigo. Ay! Amigo Jigo. Dito ta hudlan Ay, ba? hudlan do. Oh. Kanto maho Ay, mga tao din ni Kapitan. Ganda! Muri alalay din ni Kapitan. Ay, mao di ay. Salamat kay. So, pero sir tayo sa sir, pwede ba tamo mahimog sponsor? Kaya naman may Sponsor? sponsor Saan sa mga sponsor? para sa community pantry. Dili, oy! Kuan sa sir, ako ito niya, bi! Kuan sir ba? Nami ipahigayon nung ta sa mong barangay ba nga,
community pantry. Unya, mao nang nakakita kami nimo. Unya, okay mo kayo mong pormada. Mao nang niduol minimo kay basin diag na kay dunol sa gamay ba. Tinuod kay. Ini amount lagi si Jack. Basi kay Big Boss. Kuan partner. Ikaw Hindi mo nakahatag naman ka. Nakatag naman ni. Nakahatag naman ni siya. wa ko nadawat, oy, wa mi nadawat. Oo, ni mo ko. 2,000 siya ni. Oh, Ay ni siya no. hatag naman ni siya ano. Ang iya 2,000. Ni datong siya ano, ako apod bugas. Mo ba? Oh, so, ay, ko na, so makakwarta ni si Kap Idol Rap dyan. Uy, pila kay na komisyon ni siya no. Ngani man gani. Big Boss, Ah, ingon man ko si Kap Idol Rap na mo, nga papangitaon me, og sponsor sa community pantry, kay doon na doon may maamo na. Dami Komisyon! ang dawat niya komisyon. Basta kay kita mi. komisyon. Basta komisyon. Mao man na iyahang gitanyag diri na mo. Oh. Correct. Nasulti. buwan lagi ni ayo ni kapitana. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Dili Imong magdilaglag mayo. Patay to. Unsa? Ato to Big Boss nalito kay sa wala nakalit na nasulti ra niya Big Boss. Dili ngani man. Nalitok-litok patakar to, patakar to litok. Kuan lang to ipalapos lang to na kay ikaduhang dunggan, ipalapos lang to speaker. Diba? Katong commission Big Boss island to yung bitaw. Kung to ano to, uno na. Hoy, para malingaw si Kuan si Big Boss. Hey, ato na yun. Tag. Naman labak ko sa'yo, pakakala mo. Aba doon, kay lang. Pero nga ang lyrics. Wala ko po sa'yo ba? Lingawan na nato si Big Boss na umuri. Duda si Big Boss la. Boss Jack, namilingaw ni Boss Jack. Watay pa, unya nagkanta. Wa pa gani mo ingon si Big Boss, muhatag mo siya di. Sige. Sige. Alingaw ta dapat to. Mura tag nanay ko na ni. Sige. Okay, 4, 3, 2, set. COVID. Unya sa Klaruhan na. Klaruhan ay paminaw. Klaruhan wa man magdungan. Tunga na. Siklo. actual gani din. Apa di actual sa pinagkisan. Sige, 4, 3, 2, set. I realize the best part of love is the teenage life. And you're glad I'm touched, but I'm back on my feet and eager to be what you wanted. So lift your eyes if you feel you can. Reach for a star and I'll show you a plan. I figured it out. What I needed was someone to show me. 1, 2, 3, You know you can fool me. I've been loving you too long. It's starting too easy. You want to carry on. Carry on. Say paragot. I'm not Paminaw sa. Asa mo to? Lah! Hoy, Big Boss! Gawa, nalipat ah! Big Boss! Big Boss! Mupay gamay pa to magbarong. Di kita hapit ka kita karon na wala lagi ni noon. Napabida, gadangag ng agi ninyo eh. wata ka! Sige, sige, kata, ikaw sa kuha, kapantay ka! Ay. Ngano mo gabantay nga ni sabay man ko ninyo. Katay ta ka, nabulga na, nasulti niya, katay ta! Kuy ginoo ko hani. Na kaya mo Kato si Big Boss, nagduda na to! Kapisos ta! Na, ano na mawardan ta to. Sa manamak di ako ing. Nagduda na ta! Kay anak ng kura, nagduda! Tanawa, nililipas sila Big Boss Jack niya! Boss Jack! Boss! Jackpot! Time pa ba? Unsa man? Saan mo tani di kay bisag ako'y nakabuhi sa out ato. Angin man gid mo tulog. Kay grupo man ta. Nakamo rin nagpatakag litok Dili niya. grupo tayo paminaway. Ay, sagot ko! Ay, sagot! Oh, nag-abot ng pinirisuhan rin. Oh, nawasan yung naupi. Uy! Di na pi. Oh, kana mulayad sa kon, pisuan, pi mana. Pidot na pidot. Dili na pidot. Kinawar din mo naw. O nang ipa-t-shirt kay pi kanay mo nang reputyukan. Saan man ta na? Mo na design niya. Pi. Hoy, tama ba? Oh. Sila Big Boss na huwag galit sa ako man nato ron. Mao na problema ron. If you're right, Problema na kita. Wait for a star and it's show you a dance. I figure it out, but I needed was someone to show me. You know you got for me. Uy, sino? Unsa si mong giingon dai? Ikaw kay
sa sininyo may una. O ninyo na kayo isulti di ay? Sininyo una. Di ba ningon ka? Sabta naglakaw ka pa ingon diri Si Daddy palit. kanina galagot. Oh, manay may ingon, di ba? Oh, sige, manay ay ingon. Ngano naglagot man unsa may kuan? May ganina silang Kuya Leon kanina. Aron matawag sila papasabot ni Kap. Kaya mag-accuse si Daddy nga nangortahay ko no. Ay sus Doon na ng Ginoo ko. community pantry. Kanang klase sa kapitan ning ana ba dili lang gina ninyo paminaw ning ana uy. Sama ko nang atong kasamtangang kapitan karon uy. Wa gid laing ginahuna day. Puro lang gid pangwarta. Iya pa ginanda ginuton. Community pantry na wala nay bayad na usa pa. Sos Ginoo ko kapitana. Nagawa gid. Para man tanan pag tinabangay. Huwag mo sa kinahula. Ang butangan pag issue. Usap na yung ginahuna. Kaayuhan para ra siyang kaugalingon. Wala siya magunahon kaayuhan para sa tanan. Kapitan magkaha siya. Nya, napaay. Korap siya pagkakapitan. Oh, tinuod no, wa jud ka masayop day. Kapitan magkaha siya. Di dapat unta ang iyang ginahuna bahala na lang ang iyang kaugalingon. Ang iyahaba ang para sa tanan. O kaan sa Uy, Ginoo, di kong kaan. Inom ko. Para ang tamutabang sa tanan nga nang iyang gibati, nga nang gibuhat ng warta. Paita ako ba nagpasinugdan ni ba makagubot pa gid. O pero nagaw dila gina. Alag gunahuna abi kuan. So dako gyud pasalamat nimo dong ha. ngay community Sa kadaghang tao nga amo na nahiaguman o na nasandurot diri do nasugatan, ikaw ba gyud nakanahon lagi nga ana nga klase sa matang sa komunidad nga nga na ang paglihok we. serbisyo. Tinuod gid we. So mulan sa ba ka do? Dili no. Oh, dili we. Ang uso ni zamot ako. Lagi. Dagan. Dili lakaw ra ko eh. Sige. Di ka pwede mulupad. Sama, ang plano to. Unya unsa man ni? Ikaw mo lang may. Lain pa ato ninyo ba? Kamo. O kung sa gay inyong madunggan sa mga katawhan, abot anang kasamtangang kapitan karon, ipalabay na pikas dunggan, ipalapos na. Dili ta magunahon ato unahon karon nga maayo og nindot og malinaw nga community pantry. Maayo, nindot ug malinawon. Oh, malinahon eh. Ayon lang ni kay murag nagkagulian niyaulaw. Oh, ana, ha? Sige. Ato na tayo, mahurot ng tindahan diri ah. Murag ako gi magkabayad ani. Ay, so pwede naman ni madaoy ka nara mga mua diha sa unahan ay dito sa skin. Yan sa mukhaon dia ang inyong bayad basta makalimtan. Sige. Ay, di Bing. Inigbalik lang na ako ang bayad. Ti ha, okay lang mo ti di ka angay masilo ha. Silingon ra man ta naraman diha sa skin na. Ha? Asa naman to siya? Taysa. Okay, tango na Uy, tani. Dudong Brin, kanang mamay kwenta na no. Nilakaw ang naningil dita maglangan kay minta dita ka ba dali na dudong. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Bakit ba ganito Pa, wait, ang pinasag ka eh. buhay ng tao mo? Pa, kumukantasag ka pa, magpasapasag ka May tao ka pa. mayaman, may mahirap sa mundo. Pa, Hoy! Di na mo may api sa mundo taka mo kagyaw. Ikaw, ikaw ba po? Mga scripts. Taka mo kagyaw. Naunsa naman taon ka eh. Ano maginani magid eh? Naunsa man. Si Sano na lang pirmi. Ang tarong nagbuhat Sano. Way lain mabungat Sano. Wa na lagi kap idol. Unsa man sa buhat nimo pag tarong sad pa? Pa. Ay, taasan na yung loading pa. Utas na pa. Pa, huy. Unsa may kasulti nimo pa? Na kay natabang di ay. May Sabi pati. mo na ako pagkakapitan ako. Pa. Kay ba ka pa no? Mintas ako imong anak no, mauwaw naman sa kunin mo pa. Kay nga no. Wa jud kay nabuhat og lain pa. Mao na, Brad. Garapala ra kay ka. Klaro, halata kayo ang imong gibuhat. Mao na hasta kami, hasta ako. Makita ba yagot?
Gabi naman sa ka pa, mangurakot na ka pa. Imo masag ipakita gud pa. Di unsa ning pagkurakot? Oo na na. Ako marag Tingog, Brad. Kaya mo tingog. pa. Mura na magparehas atong santi pa nalutin naman ka pa. Tingog. Kay kasking tipa. Imo harong tayo pa. Ako sa gawas. Mao na. Oh. Oh. Eh. Pa, ayaw pagpuspos ka ba kung baunan ng kahoy ay likuran na din makasaka. Nag-abang rabata. Ano lang, Brad? Singot na. Singot. Eh, dagang mo titod po. Pa, ayaw pakinagtiyan pa. Maluoy ka sa mananaw pa. Wala. Nama yung titod, Brad. Wala eh. Wala. Pulbos. Di mo na titod. Di ba? Garapalan? Oh. Ha? Oh. Garapalan lang ako pagkatao. Pa, iso. Pa, anak ko na pa imo kusingkahan pa. Kan malagod pa. Hala Kap pa. usay gud kap kuan kay kap mura kag kasan kay kakap gud. Makuyawan naman tani akong papa. Utsa mo ako ipanikas. Kalma lang, Brad. Nangilang ko garapalan. Utsa na maging ako daw. Ha? Wala, Brad. Kurako, tagyo kayo. Wala. Ang ako pagkatao. O sige, ano mo pa? Ayaw lagi. Kaya na yung titol. Singot, Brad. Di ko na yung kwan. Singot eh. Luhoy mo ko mo. Pa! Ano mo daw? Hoy, pa! Hoy! Pa! Ayaw, grupihan pa, makasaka pa. Di na itong balay pa, nag-abang na ta. Mapayon na ko na taan mo. Pa! I told you na, stop na. Kaya di na jud na akuan, angay kupon. Stop! Sa mga kapoy! Ngano mga napasan na mo? Ngano, di ba sigsigit sa'yo itong ating nung sa kudri? Ngano, yan ka po sa ako sa nila! Ako siya. Kap, ngano? Pa! Nakabayad ko din po na ta. Ang kao. Kasi ikaw ni mo kam. Alay, bukaw pa! Nanasasampa, inana ka pa, inana ka nila pagpangga pa, gibubuhat. Anong tapa may gagap kita may anong pinana wala. Gusto ka, balik ko lang ko akong kahubog. Hagdo ito yung subagay. Pa! Ayaw pag inana pa. Kaya nga na mo, pa! Wado kong ko. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Muna mong giingon nga kuan? Yes, bay, mao ni shop ta ko. Muna mong giingon nga cabinet shop? Yes, bay, sa kabinet bay. Just Kibi mo kabinet bay. Oo, nadugay-dugay mo ko. Nalangan ko. Salamat kay naabot ka diri bay. Pero wa ko masaag. Ano man bay? Tungod kay ilado kay kadiri oy. Oo. Oo. Dito pa lang daan pag ingon nangutan ako sa asa ning lang ang kanang si Jack niya kabinet ang himong kabinet. So kining imong apartment mo ni? To? Sumudan na ikaw. Ang ako ba? Kanang dia sa bakante pa sa man trabaho dia. Oh, pwede kay bay. Pwede kay ka. Pasod kay bay. Sigurado ka? Pasod ka, pasidlon ka bay. Kay samtang wa pa ay kuan kanang trabaho beta kanang election di ko ganahan lagi ana. Narbaho sa ko dis inyo ha. Mao ba nga ang mga tao ganahan man kay magkoy, kung paadagan man kanila kana kay potential nga mo pa juga mahimong kang kuan ba. Nya suporta ka nako. Suporta ko nimo, usa ko mo suporta nimo. Maghisgot gani kag kanang eleksyon ba manglibaw ta kung balhibuan nimo kailan tanon ko. Mao ba? Mga tao suporta ginoo bay. Di mo good by Jack kay abi nimo ang eleksyon. Wa gyud nako. Di gyud ko na gusto. Wa mo ambisyon ana eh. Pero sama sa imong giingon, unsa to mga tawo mo suporta? Oh, suporta gyud mga tao nimo. Usa ko ana. Usa ko mo suporta nimo bay. Pero ang ako among good nga basta di lang ko magkuan ng ganahan lagi ng politika pero saon taman. Pero kining imong kuan ba? Imong
cabinet shop, umani siya imong Oh, dati mao may ni- ang imong factory. So, Unsa may gipanghimo nimo? Mga cabinet, mga modular cabinet special. Mo mas mahal siguro imo kung tan-aw na ko kay sudan ito. kasi kamauday ko ana. Kiki, para makatrabaho ka dito ba siya? Patrabaho dito. Kana may akong gusto nga kuan nga imo kung patrabaho dili kaysa maghisgot ka ng eleksyon. Atong tan-aw Sige, nimo tira, kuan. ito ta. Sige. Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon dili ko igsapayan pag BIBI sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuklok-tuklok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones gugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamon way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones gugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y gamon way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo sa akong kagwapo